Babe. Pwede na magtabi ka diyot, babe. Naro ka istorya ni mo ka diyot lang. Oo, unsa man, babe. Istorya lang. Na may tuyo ni mo, istorya lang diya. Babe. Sorry pero dili na ako kaya. Unsa may dili makaya, babe? Nakay problema, babe? Babe. Dili na ako kaya, babe. Ah. Unsa, babe? Unsa may dili makaya? Uy! Unsa may dili makaya? Babe! Dili na nako kaya, babe. Dili na ako kaya. Mag-uban pa ta. What? Ha? Pero babe, unsa man akong sala nimo, babe? Naba ko'y sala. Ana buhat para makadesisyon kag ingon ana diri nako. Ha? Babe. Na? Babe. Ay, kung biyahe, babe. Please, tubag ako, babe. What? Babe! Tubag ako. Unsa may akong sala. Babe. Please. Tubag ako. Gusto na ko madungog nimo ang usa ka tubag. Tubag ako para muhunong nako. Tubag ako unsa man akong sala. So gusto kag tubag? Ha? Gusto kag tubag, no? Dili na ko gusto mo kaog hotdog every night nga gamay kaayo. Oh, natubag. Kasabot na ka? What? Gets mo na? Okay. Okay. Kalma, babe, please. Chill and kalma. If maunay mo ang problema, ilisa na nato ng itlog. Kanang large, ang piliun. Na akong palitan ng small. Large na akong paliton. Okay? So, okay na? Babe? Okay na ta? Pero babe, dili na mo akong but pasabot ni mo. What? Unsa man day, babe? Unsa may but pasabot day ni mo? Ang hotdog nga akong buot pasabot, imuha. Unsay ako ah? Ako ah? Oh, imuha. What? Yun ka ato, kontento na ka. Sa mo istorya na ko sa una. Sa wala pa ta nakasal. Kahibaw na ka. Sa akong sitwasyon. What? Pero niingon ka nga. Dawat nimo ang tanan. Dawat nimo kung unsa ko. Unsa ni? Diba? So sa to pa tanan nimo sa aday pakyas ang tanan.
Sorry pero nakadesisyon na jud ko karong adlaw nga ato na yung tapuson. What? Magbulag na jud ta. Babe. Imo na kong biyaan, babe. Babe, please. Ayaw kong biyahe. Babe, ayaw kong biyahe, please. What? Lagi mo kong biyaan. Magikong sir ko. Magikong ko. Basta lagi mo kong biyaan. Hatagi kong kagawasan. What? Please, hatagi kong kalipay. Bisag ka na rin mong hatag na rin ako. Para malipay pud ko. What? Bye. Bye. 2 moments later. Uy, pre, sulom lagi taron. O, pre. Alisa, imo sa. Oh. Gibiyaan ko sa kong asawa, pre. Oh, ano sa may problema, pre? Nganong gibiyaan ka? Tungod ani, pre. Gamay kuno kayo. Patay. Nganong gamay masana, pre? Basig na kita na tong dako dito, pre. Uy, pre! Unsa man kada pre mataga ka din ha, pre? Kanaog taon na, pre, kanaog, pre. Pre! Ayaw na, pre, kay bati ka na, pre, naog taon, pre, kay mataga ka din ha, pre. What? Pre! Kanaog, pre, kanaog. Pre, maluy taon sa kagalingon, pre. Kanaog taon ha, pre, oy. Dili so na may solusyon sa problema, pre. Dili so na may solusyon, pre, nga maghikog ka. What? Napay dang chicks dire oh. Gusto ka? Pre, kanaog, pre. Dili so na may solusyon, pre. Naog dyan, pre, naog. Pre, kanaog na taon, pre. Dili, pre. Wanay ganahan na ni kong hotdog, pre. Gusto mo makamatay na ko. Pre, kanaog, pre, please. Maluoy, taon ka na ko, pre. Nagmahal pa ko ni mo, pre. What? Sakit ka sa akong kasing-kasing, pre. Nga mawagtang ka na ko, pre. Pre, please. Kanaog taon, pre. Pre, maluoy taon ko na ko, pre. Nagmahal pa yung taon ko ni mo, pre. Di ko mabuhi nga wala ka, pre. Pre, kanaog. What? Nabuang na ka, pre. Buang na jud ko nimo, pre. Kanaog lagi da, pre. Tinuod jud What? ang gingon ni pre. Gimahal ti ka. Sobra pa sa amigo akong pagmahal nimo. What? Maong kanaog din ha, pre. Saksi ang akong dughan, pre. Unsa ti ka kamahal. Ug love kay ti ka. Cross my heart. Uy. Nahanggaw na. Unsa man day ka, pre? Bikini man. Oh, pre. Bikini man. Ang kanaog din ha, pre. Kaya di ko gusto mawala.
mawagtang ka na ako. Dili ka manaog gina. Pagpakamatay ko. Magikog ko. What? O sige, munaog na ko. Balik dire pre. Ay ko biyahe pre.